everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Nasira ko na ang pultahan sa kusina. Ingon man ang mga bintana. Ikaw lang unya ang dinhi sa sala kay dili ka pa man ka matug. Sige, Nay. Muna na ko nimo kay may lakton pabaya ko sa iyo ugma. Sige, Nay. May gabi, Nay. Wa pa man ko duawag duka. Nalingaw na hinoong ko nagtan-aw ng mga aninipot nga daghan kaayos kahoy. Murag sila series lights sa Pasko. Dindot yung tanahon. Oh, may paingon nga musod sa among koral. Kinsa man kana? Kinsa na? Kinsa na? Wa siya matubag. Padayon niya nga gikabot ang trangka sa among koral. Ingon og nagdali siya. Wa siya makabantay nga niara ko dinhi sa may bintana. Nagtanaw siyang gibuhat. Wa ba siya makadungog sa kong pagsangpit? Kinsa na? Iguna. Tutumanon ko na ang gusto ni mong mahitabo. Musulti na lagi ako sa tinuod. Hunongi lamang ako. Hunongi ako. Ayaw na pagpakita pa ka na ako. Hintawan, hunongin ako. Maluoy ka. Nganong dili man ako makaabli. Ingon usa, nawadan ako og kusog sa kong kahadlok. Dili lang ang ako kamot ang nagakurog, kundi ang tibok kong lawas. Sada. Igo na, dili na nako kaya. Wala ako'y sala. Nang masing? Nang masing? Nang! Ginoo ko. Nuwad na siya sa panimuot. Ay, unsa bagyo'y nahitabo. Wasap ko masayod, Nay. Nakita ko lang may tao nga pugos nga miabli salak sa atong koral sa tugkaran. Giswayan ako siya sa pagsangpit. Pero, ingon og sa wa siya makabati na ako, Nay. Ug padayon sa siyang gibuhat, hinungdan nga giduol na ko siya. Ug si nang masing ang ako nakita. Apan ingon og sa wa siya sa iyang kaugalingon, Nay. Nagsigi siya yaw-yaw. Samtang nagsigig kabut salak sa koral. Ug sa diyan ako siyang tungod, ako siyang gisangpit. Kalitan misinggit ug unya nakuyapan. Ay, nganong man kaha. Usa ba kay nahitabo ining bayhana? Nganong naabot ba ni siya dinhi sa ato ni arong orasa? Kagabi na aron unya mi anhi pa siya. Nganong man kaha? Sinang masing lagi na makatubag nato ana, Nay. Kung okay na siya. Ay, inog sagikan siya sa layong dapit. Hago kaayo siyang tan-awon unya nagkagisi-gisi ang iyang bestida. Unsa man kay nahitabo ini niya? Ato lang siya papahuayon, Nay. Ato lang siya pagigsultihan kung maulian na. Ay, sige. Musul na ko sa among lawak ni Inday, Nay. Tuparan ako ang bata sa pagkatuhog. Sige. Ay, okay ra tingali ni siya dinhi sa sofa sa sala. Lisod sab kung alsahon mo na usab siya aron ibalhin sa kong kwarto. Madisturbo na iyang pagpahuway. Musod sa ko balik sa kong kwarto, ha? Sige, Nay. Muna na ko, Nay. Ay, masing. Unsa bagyo nahitabo?
nganong ni akaman. Hinaot pa unta nga masultihan minimo, inig makamatngon ka na og buot, kung nganong ni akakaron. Ana, sige ha, pahuway na lang karon. Pahuway lang una. Arisa ko. Masig. Ay, kuratan ako nimo. Salamat kay. Ay, nakamata ka na. Og, sige ra siya tutok na ako. Masing? Oy, kalit niyang gibuhian ang akong kamot. Og unya, mipiyong siya og balik. Ingon og sawa gihapon siya siyang kaugalingon. Ay, gidaman lang gid siya tingali. Kalit siya mikupot sa akong kamot. Ana, mopadayon na lang kog sud sa akong kwarto. Hain ko. Nganong naghigda na ko ining kapuknaw. Unsa kining akong nahimutangan. Dili kini ang lawak ni Stanley. Hain ko. Mubangon ko. Ingon og wa pa ko'y igong umoy aron makabarog. Unsa man di ay nahitabo na ako. Nganong ni ama ko din Husto. Nakamata ko kaganina sa kasakit sa akong ibati nga may mitusok sa akong bukton. Unya, wa na ko mahinumdum sa sunod nga nahitabo. Hain man di ay ko. Stanley! Apo! Hain ka! Kabugnaw ning akong gihigdaan. Nganong way foam kining maong higdaanan? Wait. Unsa ka na? May lain pang mga bed gawas ning akong gihigdaan. Kadaghan. Og may mga naghigda usab niini. Apan pulos gitabunan ang ilang tibuok lawas. Ang ilang mga tiil mauray makita. Ug may mga tag kini. No. Unsa kining dapita? Nganong may ingon ni ana dinhi sa akong nahimutangan? Don't tell me nga ni ako sa... No! Ni ako sa usa ka morgue! No, dili kini mahimo. Anong ni ako din eh? Buset! Kinsa nagdahan ako din eh? Dili pa ko patay. Aron ila kong itipon sa mga minatay din eh. Buset! Kinahanglan makabangon ko. Magagawas gikan din eh. Ay, makot! Kalisod yun nga ilihok. Dili ko mahimong magpundo din eh. I don't belong here. Unsa ka to? Milihok ang higdaanan. Midagan kini. Og niya kini paingon sa akong nahimutangan. No! Tabang! Si Lula. Hain na si Lula. Kumusta na siya? Sorry sir, wala po ko may baon na imong pangutana. Gibago pa ko ni duty. Shit. Kung mao, ang mga nurse nga medyo ka kanina, paanhiya ang usa nila. Kay gusto kong magpakisayod sa kahimtang sa akong apuhan. Change shift naman mi sir. Ang may duty ganina ni uli naman.
Unsa? Pues, no may lola's whereabout. Ako, sir? May lain ba kung ikatubag din ron? Kana rin siya, sir. Kana babae nga na si mong kilid. Siya lisugua, sir. Matuwa siya sa information para makapangutana about sa imong lula. Sige, sir. May atuon pa kong lain pasyente. Wait. Ayaw na ko biyahe. Huwag ko laing kauban din sa akong room. Wait! Shit! May padayon sa pagbiya. Sa'y buot nang ipasabot ka, babae. Huwag ko nakita na laing tao nga. Niyakaroon niya akong lawak. Buang mo ni Narsa. Pataka mo lang. Uy. Ngayon. Murag lihok ang akong higaanan. No. Milarga akong higaanan. No, paingon ko sa pikas bahin sa wall. Mabangka niya akong higaanan. No! Shit! Sakit. Nabali ang tukong kamot na akong gitukod sa akong paghagbong. Shit! Tabang! Mga tulog katawa sa usa ka babae katong akong napati dili layo sa akong himutangan. Tulog na usab. Ug iya magpaingon ako. Tabang! Nurse! Tabangi ko! Nurse! Tabangi ko! Sakit niya akong kamot! Tabang! May mihuno na nga tunog sa akong tungod. Ug ako'y nakita ay nagtakilid kining bed ug nasaliptan ko. Tabangi ko! Tabang! Ay! Niya ko sa luyos na nagtakilid ka bed! Tabangi ko! Ay! Sakit na kayong kamot purang napali! Ay! Tabangi ko! Ay! Uy, mitubag na ako. May tao ba diha? Ay! Isa katong nabati na kong midool ka kanina! Tabangi ko! I badly need your help, please! Sakit na kayo! Sakit na kayong gibati! Salamat. May miliwag na sigdaanan. Matabangan na yung taong ko. Wait ako. Naliso ang bed. Palayo na ako. Huwag ko nakita ang tao nga. May buhat sa ingon. Kinsay! May kalit nga bilang niya sa kilid sa higdaanan. Dili! Ang higdaanan, may aksyon o katumba. O kani ka na paingon ako. No! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!